Hello mga kajukans. Ay mga kasilip pala. Mapapil ko pala, alam niya pala alam. Man sita Marcos. Yok lalim po tamanak ta naman tanggikin. Rico. Ajak. Mga kasilip, daming kalamansi oh. Ang kalamansi yan. Kumpisa kayong kuma kayo, bala kayo sa buhay nyo, umbisan pa. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Nakarni mo muna. Medyo law na 170 dito. Law na. Kernya pak. Di punta lang tayo. Oh. Kernya pa kan oh. Nah. Law ya pak. Sabi ng pijok.
Wala na kang gawin. Jok, may balik kayo ni ka mo. Jok, pwede ko na. Let's go. 1, 2, 3, jok. Kapal ko dito lang.
Nyag ka po mo. Head mo.